guys. Guys. Uy, ikaw. Buang na ba ni guys? Manigmas na guys. Manigmas dyan na siya. Isog ni siya. Pwedeng isuga. Pero atong dalan dito na kinain. Uy, kapadwa yung tuguldos, no? Say. Tubang be, tubang nay. Ano ra? Na tigbason kang nanay ro. Dalag kahoy kana iya o kanang palwa insa na. Ana ba kanang naigano? Hatag niya. Di ka nang panahon sana. Sana say. Oy. Sana ba? Narong. Sana. Ito ni nanay, anak.
Na. Na, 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 oh. Hmm.